Nabadali si Annabelle. Hi everyone! Nami karon sa International Dollhouse. Different types of dolls. Mga beautiful dolls. Wala ra diri si Annabelle kay nagbiyahe pa. Gipuksa pa si Annabelle. Si Annabelle tsaka si Chucky. Hindi tay. Man yung clown sa 8? Ay. Kani, ang clown. Oo. Atong may balloons. Grabe no. Hindi tayo, no? Kung naghanay kang mga inaani, pwede din yung nakakwarta na pa. Wala, mauman yung kalaban po sa salida. Clown and stuff. Tama naman ka sa stuff. Perfect, kaayo diri everyone. Kami na anak ko, yata ni Jason na kung inatulad ka alakay ni Ano sa diri, ha? Ha? Wala, naghanay pa diri, ha? Ako ba di? Wala pa siya kuha, wala pa siya sulod. Mga angels man dali ang ibutang. Angels daw. Yes, dali ah. Naana sila Barbie and Ken. Brave and Moana. Yan sila Barbie. Napudiri si the Merlia. Si Merlia the Mermaid. Princess Sophia. Ala, tigo lang nalagay si Princess Sophia. Barbie and the Magic Pegasus. Barbie, the Princess and the Pepper. Ang nindutay diri sa International Dollhouse, everyone. Ang entrance is 25 pesos. Si Mariposa. Nindutay. Everyone in the kaya. Nindutay yan, no? Mga different types of cars. Dito ka na. Nadigtiya sila katong sa mga Barbie guys. Sila Sophia, sila Pegasus. Ang uban daw kay wala pa nabutangan kay magbutang pa sila mga angels. Kato, empty pa.